ba? Ito ko rin sa kulungan sa baboy, kaya may mapunduhan tubig dito. Dito na ba sa kulungan? Bagong kulungan ako. Tara, dala na to na. Saan may pagkarga niya? Atong itali. Kaya man eh, babaw. Dari sa kuan, kilid. Ano man eh? Dari sa daplan eh. Sakit na to. Hindi. Ayo, isa lang dito. Uy, bye. Kaon mo. Ay, mo. Kuan may maghatod may aning gram. Baka naman sa'yo. Bada mo? Oh, Patod ko ng drum ba kay okay, magamit dito sa kulungan. Iya, tama ka na pagkagayad na. Ha? Tama ka na pagkagayad. Amot na to, kayo Tama mo ba siguro yung ni. style? Kila rin magbubuok. Masaya naman siya. Ako ramot lang. Guna pa sa'yo pa sa'yo Kasi line. kami pasayro dito ron sa unahan. Waka mo nang kamalian na. Ha? Unsay porma di ani? Murag mo matiyan na o, di na mo. Mura to para di mo mag-fight. Ah, usab na to. Oh. Ikaw. Kalimutan yun, anak. Ay, dalawang tani, ay bilin tani. May tanong na kay kargadira di. Oh, inyo na na. Ay, pag overpower lagi, boss. Tanaw lang. Kung saan. Basta tapli na. Mil size kayo ng drama na. Bago ko na gipalit sa kuo. Pertahan na. Tapal. Na? Malumping na Ako ba? ba? Ay, drako, hindi mo matapal. Ato ajo ning amutan ron. Ah, sa kuputo mo. Yung tabar ang dahil mo. Marami ba? Mau baka ni? Oh, baka ni. Di ni mau. Ate, pangdugaya na ani. Ate, pangdugaya. Kumana boss. Ay kabala. Dalay ka, boss. Sa'yo yung taga kanina kuhan. Gawas. Ano tayo talong diri? Ah, tara. Tara. Easy. Salamat kayo, boss. Salamat ha. Salamat, boss. Ayaw pa? Oh, Okay ko. asa mo ato ma'am? Yeah, sige na. Na, ang awa lagi. Mo na hubog-hubog man gud ka. Tingnan grabe kay nay mo agi dia. Mo na hubog-hubog. Tingnan kayo sige inom-inom. Mo na sige magugag inom gud. Diri be, mura makagkuan oy. Mo na sige magugag inom-inom kayo pag hubog kay di ka kabalo kung unsay manghimoon kung mahubog ka. Ay ba? O dali ba kay nay mo agi motoron. Diri skilid. Ay, diri skilid. Okay, nay mo to. Nay mo to. Ay makmot. Wabe. Sama na. Mama eh. Dili oy hubog kayo ya ba kay Ha? Naksa na ko diri ya Grabe. nagiging hubog ba? Unsa na nimo? Say, daw eh. Ano man na? Hubog ya ba? Ano si Jimmy man eh. Si Jimmy jud. Jimmy man dahil eh. Magkano ba? Ay, Saan mo nag-inom? Ako kabalo ya ba? Hangin nag-inom. Sir. Kita na lang oy diri ba? Ha? Oh, hubog na kayo. Ay, Manakay niya. ha? Manakay ni. Ay. Sakyo ni mo ni. Kaya ba, boss? Oh, kaya pa na. Na ko anda oh, Ikaw ako? Lubog na maayo. Isa. Kuan na lang, boss. Sige lang ko. Kanang drive na lang dali mong kuan, motor. Isa ha. Sa ning plano ho nasan. Sige ko bay. Ayaw dia, magmong ka dia. Ay, isa. Ay, tama. Na ko anda oh. Eh, good yun ito be. Anti jog kayo diring sulod sa drum. Diri na lang ni. Sugot. Diri na lang, Diri. Diri para safety ba? Eh, yo mo dia. Para dili ka mahagbong ba? Tao. Diri na lang ka sa drum. Oh, ni sa. Ya, sulod lang dia sa drum. Gaya, alsahay ang tail ma'am, isulod sa drum. Alsaha. Na. Eh, kamu ko. Isbog ito, isbog. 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 Isbog pa. Na, sulod jud maayo kay para di man kuan. Pero na, zero overhang dia. Luya po na na busoy. Ha? Luya ka mahulog dia. Hindi na, iana lang ang ulo ni. Wait, taklo ba ng drum? Wala, tayo sa. Wala naman po ikuan. Di na mahagbong buroy. Na mahagbong. Di na mahagbong. Sige, sakay mo ma'am. Isa ka na.
Bos! Ako yun na ba? Ako day una. Bos! Eh, ini ba? Kawalan ka na. Sa, eh. Bos! Sabak o wala? Baka siguro ni Kuan. Dirham. Sabak ni. Bos, ese mas na, bos. Eh, pang paano na? Ayaw, lihok na. Kay, magbong ka dre. Ano ko dre bos oh? Sige. Nahulog na di ay. Nahulog na. Kana nahulog na jud. Oh. Isa dam, isa dam kay na. Ugas na to kay. Hoy. Nahulog ng hubog. Plaster kay. Nahulog. Isulod og tarong. Sa patulugon na lang sa siguro nato ni ma'am. So may maayo anak boss. Tulogon na lang siguro. Tulogon na lang sa nato. Oh, diha. Kuan na lang. Sama niyo patulugon. Di ba may kukuan be? Itumbada daw imong motor dito be. Itumba para mo tindog ang ram. Ana. Ikaw sa atras ani be, bukat kayo. Dako ta paglawas. Ato ang ana. Bila, ikaw bila. Tunggu ra kon. Ting. Sige, sige. Nga anong naghinubog man eh. Hoy. Pasti ba ta? Ay, di. Ayaw dia kay katong kay na dia. Dili ra. Tesa. Kuhay sa kunas. Tulungan sa dia para di siya mahugaw. Oh, diri oh. Paabutan lang nga mahuwas-huwasan na Hulog sa dia. ng bana. Ha? Ikuan man dai niyo? Jimmy Jimmy. pansakala ay. Wala lang kay akong baboy dito ba? Gikutasan na gyud pero.